Why tuluray? Na, mana akong giingon nimo? Sige, banat. Kay? Da. Kaya paghala ka patay. Sige na. Ayuha na. Sa kanina. Sige, ayuha na. Ay, nakahunong na yun siya. Hello. Ano na kung gamitin, be? Ano kung gamitin? O sabay gamit ang lula ni mo. Ano sa inyo? Wala ka na gamitin. Ano sa mo ako? Ano sa inyo kung gamitin? Ano sa gamitin? Umuha ka na. Nahulbot. Oh, ambisyoso man jud kay na siya, oh. Sagdag ko kay ng bato pa. Kita kay kabaw galubog. Galubog siya sa tubig nga gamay ra kaayo. Pero, nahangod. Tindaki na. Malalom po. Kaya sikat. Ano do kay gahi dai sikat og sa tubig? Bantay jud ka na, malumos. Lumos jud ng bayka na ron. Gamay man kay kabaw, pinang dako kay kabaw galubog. Magalubog ra siya sa murag taga-tuhod ra. Yung dako ang kabaw cute kay tanawon. Gamay man na yung kabaw. Ha? Dako mo kay sa tanawon sa layo. Kahali na. Iyo. Dapat lang naman ako itong balay, oh. Ano naman ako
Kamamo lagi si Gian. Sa mo tagi na diha. Pasaan juga na diha? Datagi. Alalang dito pa ta mo lipot. Kamamo juga da Gian ron. Magpagpag yung trilas. Ano ko ipunta dito sa balay? Ma? Na, di ka mamo man ka. Na. Na. Isa may kasugo nimo magdala ka ana. Anak, here. Dito. Oh. Kala kay daruhan. Da, muraga trail. Da. Sige banat. Na kay libaong kayo. Lipay mo na isa makipakatin-katin. Yaks.